Ang atong kinabuhi mga igsoon dili nato ipasigarbo tungod og unsay anaa kanato mga igsoon. Kay ngano man, ang tanan mga butang nga dinhi sa kalibutan nga atong makita ug atong naangkon mga igsoon, kanang tanan dili kana atoa. Kini atong pagpanarbaho mga igsoon, usa lamang kini nga gihatag sa Ginoo, gipiyal sa Ginoo nga ang kita nga mga tawo mga igsoon, diha kita nanginabuhi ug diha kita makakaon mga igsoon. Kung ikaw nga dato, diha ka gibutang nga dato. Kung ako nga pobre, diri pud ko gibutang nga pobre. Pero hunahuna mga igsoon nga mata sa Ginoo mga igsoon, managsama ra ta walay dato walay pobre. Kung diri sa kalibutan mga igsoon, daghan kag kwarta, daghan kag katigayunan, o kami nga mga pobre, wala mi katigayunan, wala mi daghang kwarta, apan dato mi diha sa Ginoo. Kay ngano man, ang pulong sa Ginoo naa sa among kasing-kasing mga igsoon. Now, kung ikaw dato diri sa kalibutan, kung kami pobre nga inyong gitamay nga kamo nga mga dato nga naa diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga posisyon, hunahunaa mga igsoon nga pag-abot sa panahon nga ikaw ang pinakapobre. Ay nganong makaingon ko ikaw ang pinakapobre mga igsoon nga ikaw may dato sa kalibutan tungod kay ang imong kaliwasan o ang imong kinabuhi dili nimo mapalit sa imong kwarta mga igsoon. Ang atong kaluwasan matag usa dili nato madala ang atong kwarta, dili nato mapalit ang atong kaluwasan ug ang atong kinabuhi dili nato mapalit mga igsoon. Og pag-abot sa panahon mga igsoon, huna-huna mga igsoon nga sa imong pagkadato diri sa kalibutan mga igsoon, basin unya pag-abot sa panahon mga igsoon, mas dato pa kunimo. Ngano makayon kung dato pa kunimo mga igsoon? Tungod kay ang pulong sa Ginoo naaman kanunay sa among kasing-kasing. Ingon ana ang diferensya nato mga igsoon. Pag-abot sa tingog ko mga igsoon, ang pinakadato kadtong nangalagad sa Ginoo, nagtuo, nagsalig ngadto sa Ginoo, mao'y pinakadato. Og siya pud ang bulahan. Una-una ang mga igsoon. Kung dato ka nga nangalagad ka sa Ginoo, mas maayo. Kay mas dato pa ka pag-abot sa panahon. Pero kini mga tao nga gahaman diri sa mga katigayunan sa kalibutan, pag-abot sa panahon, sila ang pinakapobre. Mo ni tinuod. Muna mga igsoon, sa ato ang kinabuhi, ayaw ipasigarbo kung unsay akan nato. Makaingon lang ta nga, oh wow, the best ang gihatag sa Ginoo. Thank you for watching mga igsoon. God bless ka na